Hi, si Manang Helen eh. Hi, madung buntag. Nanapod mi. Ako, Das Bulita. Na nangahirog malagi mong nangka. Magluto mi og kuan. Masay luto ni Bulita? Nangka dyan. Magluto kung sag nangka jam, sa kay mo ko kay bao. Kanang tanaw lamang ko ni ja. Nasalyana na. Mukha ang kagkuan day. Kanang nangka. Ito. Di ko kahiluwas. Nangka jam kuno di ay. Iwasa. Hilwasan, ikaw hilwas kuno. Nali, hilwas. Ito day. Nangka jam. jam. Nangka azam. Oh, ayan na. Nangka jam kuno. Okay. Tatay? Nampak ko na nakamulok sa tatay, no? Sa text doon, naminaw. Hiwaan sa una, guys. Hiwaan Sa una. Kaya, Kaya dali ra maluto. pwede na sila pwede sa aning nangka day, no? Mm. Pwede din kuno sa daanan ni. Taga na mag-slice bread. Ano yan, nailin? Okay. Ato, ito na sa ati. Masayang ra magud kay wa may mayon, di maapas. Di mapasag ng kagapong na sinanay hapot matagaki. Hindi na, mo na isang pangsahog. White sugar. Ato din tanawon ron og ang saan niya pagluto kay karon po ko kadungog nga na. Ang saan na niya pagluto. Ug ubi jam hinuon kadungog ko. Ug ubi jam ug kanang dai putungga bajili, dai po dining nangka. Ja. Na, jang iwa-iwag pino. Ah. Jadi tad mo manig kuan. Labi pa man dahinon siguro ni biligniton. Oh, magkapay to pilit. Namo koy pilit. Mapilit na stock daan. Nara bay lubi. Ja. Imong ipapalit, imong ring biliglit na nga imong paasukan may imong ipapalit. Dahil sa ka dai. Ha? Gasa ka. Tanawas kuan. Tawagas mamalig. Inas mamalig nga nagluto sa nahiling og kuan. Dali. Nangka azam. Mula ka muna dali. Dali na. Ya. Mama, mutilaw ko sa Kaya nangka ka dyan mas may mamas ati upaw. nangka. Kasi kiya po dani kita na. Ina. Inas mama. Ang mga buhat siya ati upaw nangka dyan. Ini na nga mauli na makay Hindi naghimo. na ma. Kas nga dali. Like, Dali. di mo siya pag nangka azam. Nangka jam. Lagi mo nang kaajam lagi ja. Kasi mamali kay naikag mo tos nang kagapon. Tama res kay kag di ah. Kapag di ah hiwa unon siya. Kasi hiwa. Hiwa. Hiwa na. Hiwa. Hindi. Tanaw lang natin sa sanda pagluto. One. Kay basig maraghan ni ding hinimo mga tuay man mig Cortez na may gasa. Bago na laman eh, pwede naman eh siguro, pwede na palaman og pan dilita. Palaman bito ni. Palaman lagi di ay. Na may pan dito, ja maghimo may ngani naghanon. Tay. Ja tapos tiri, ato hilab di day. Hiliday. O matay taparan day. Yan, nailin. Namligi mo gisamlan nimo. Gisamlan nimo. Gisamlan mo dani. Naya. Tiaw. Ganahan ka wa. Katapuramin ano. At sa kusbay. Kay inas sa tiri nga lagi mo sila. Ina. At ini lagi mo sila nang nangka. Masa man madurog ni nagkaluto pa. Durugon. Maganda di ko ni kaha. Kaha. Wagas man iluto. Kaha mada ko o sapa. Dapat ko basta ko na kaha ron. Kaha lagi. Kaya luwag na plastic. Aglanggam sige tingog dunan. Kung sino pakalang na naglanggam. Ikaw na nailin. Ano may pakaan? Luto. Luto. Kamu naglanggam luto. Pagkaan naman ako. Dunan. Kumaw ka? Limukon ron. Limukon ni tayo dulo. Ang taparan na. Ang taparan karaan. Aba nailin. Ha, limukon? Di. Kano, taparan. Mukaan ka? Kani? Doon. Labi. Labi ba? Ha?
Kasi dili mo timbangan pa pila ka buhit. Timbangan pa. Mahibaw ni mong sa kadaghan mong kamay. Maganda pa sinisilanan. Kisa barong Yusig sila, Sa right? pabalian. Kisa barong Yusig. Punton pa rin din, ha? Talawon. Hugas ako kaha. Si Erlyn, taman sa kay kag sa nangka. Sige-sigingan nga. Mo sa katilaw sa nangka, hapit na labag nangka mamatay. Kada hinog, di sa katilaw kayo matlag mahinog nga, wa man sa diha. Sige may kahinog ganing nangka, kay may kahinog wa diha. Suti algas bulita na hinog nga naa, sa una na hinog nangka was Ako gihuwat. Ikaw gihuwat. Ako gihuwat sa nangka. Siya ko nagihuwat sa nangka nga mahinugan. Tinanom. Isang tinanom. Pero karon pa sa sakad na hinugan nga nanalisin sa. Sinagot. Na. Mo ni gapit sila na katagakan. Yan na. Ito na ang kuan. Obijam. Oh, tani. Obijam na hinuon. Nangka. Kuan ko, kuan. Tubig datos. Galon. Tubig na tubig. Yung ko ginagawa ka na sa gamit. Tubig na. Kaya ko ba ikaw kang tubig? Huwag sa kamera. Ang kinsa. Kani man pagkutsara nga nubo. Niluwag nga dako dadto. Niluwag diha nga taas. Apang hiugasan, hiugasan. Tutuon pa sila nagmazo. Tubigan nasa kamadan. Amo ko ni pagbana diha. Yan na, naluto na. Hala, lamingan man di ay ni. Matugay lagi, daghan lagi proseso di ay. Mo ni kuan, mo na ni kuan. Nang kaajam. Pwede dito maghimog nga ni, gusto tang mag pantag palaman. Ito na video ni ko sa paan. Nantay pa sa lubong sa mga bata, ugma. Napasok lagi kamot ng bilita. Sula. Dito na ito ah. Pilaan sa hapin dito na ito. Katong lingin may tanda sa mga bata. Parang bumutad. Tubiyag yung mga pino, di subok po di subunan. Ano ba kaya ko taron? Magawid ko orang ini tahu apa kaya ba. Kaya distansya mo, mga 5 ka pa. Gusto ba na sila sinakamukana? Wag kami. Masira ba kanita na? Magsabar mo na. Sila ba? Kasi yung magagano sa piro, yung magagano. Yes, kaya dulo eh, ano siguro ang pera, kasi kapit bro, mapaw. Pagawag ninyo sa braso niya, sa braso, ang ito nga diya, ang pagpatay, ito ni piro, ng braso. May abogado. Kita nyo nga, ako na ba na tubad na papatay ba? Yan papatay, Wow. mau gyapon kay. Wow. Ya, mana dia? May ani palaman ba? Gyapon pagpatay. Alam ko ito kayo. Tis. Init. Pagpatay. Ang pagpatay. Kita na pagpatay umisay ko. Mukha na. Mo na ni. Di ba?
Agod ba yung pagpatay? Tungara kito isa. Ato na. Ito sila nanay. Ato na. Mortir ka na, wak man. Hintay man. Hintay po niya. Kaka na gano'n. Ay. Tayo na. Kuha itong usa. Yung kamay na to. Sige nga rin. Tayo, hindi ko gano'n. Wah. Sige dito nag-sit out. Sige pa eh. Ibang sa ila. Babanailin na. Tayo pa. Kung dito, di po siya yung nagipay ba? Nang kajam. Ikat eh. Kaya Marshall, Nara na. wala ba ka na Marshall nga? Ka-encuentro ng Ay, pagkalit. papel. Ilang ko po pinapat yun. Pero papel. Kapitan. Taas na niya. Di ba raw, gikingat isa. Aray, pagkuhan na. Di maana na pa ito. Ano naman yun? Naghanapos pa pa. Ano ba? Ito. Go shout out sa umi guys. Kasi nanay di kuno kabasa. Wa ako lang ako nito kabasahon. Di ko sa kabasa kay wa kay smila grade 1. Pakoy sa amin. Hindi ko pagbasa. Jobski TV, hi, watching from Hong Kong. Hi, Jobski TV. Shout out pod ni Berlin Eggcall. Hi, Berlin Eggcall. Ay, Thank you dugay for dugay ra watching. sa kaningan nga ipa-shoot out ka. Kan kay lisod kog tan-aw sang mata. Ni Dangsmi Bohol. Nga naa sa Kuwait karon, taga Tagbilaran City. Hi. Amor Dalagan nga naa sa Abu Dhabi. Ug ni Melissa Gomez nga naa sa London. Hi, madam. Ni Ima Bumbani nga naa sa Riyadh. Tora. Nag-vlog rami. Nag